Good morning guys. This last nanay. Last purami. Ngatod sila bugas. Salamat ka Adzu. This last nanay. The mother. Ngatod sila bugas. Paan ko na rin mga sabon. Mga sabon, mga toothpaste, mga pamut, karahay panggawas. Tap, kari. Nanay order na guys. Pero kung ano ni, makuha ako na tuglain. Mga sabon, mga pahumot. Ay, salamat po. Orderan ko na karami guys. Agoy, marosip tabangan. Aplor. Nay, jabo nay. Kumpate ko, wapa ko kasuroy. Kuan? Selamat lor. Asa man sa dito? Makaagi na dito na. Bintaha na gagianan. One man to pay ni Queen. Hindi nagtrabaho tuloy nakatan. Tangi ko. Ay, salamat. Nay, wa man mo sabon dito na. Apili sabon flor na. Mura man safeguard pod. Hmm. Tangan ra bitaw ni. 1 month pa na. Kiyang inay mo mama kiyang dakoy pautang kiyang. Tangan naman na kay mahalin na Queen. Ay, salamat din. Nagsa ko manuros lang jo. Hawa na ipang suroy. Sa harapang picturean na sa mga kaila. Kananay, roll on. Para nas ilok. Para sa ilang undi man batuto. Ayan no, na yung pag-Gabriel yan. Dali. Uy, susu. Dali nga rin. Ni Bliss, nakapapaday. Hapit man naman nakadudong. Bawalan na ba? Wala ba yan? Nga naman. Practice man naman Di, magkuhan. Ni Bliss, nakapapaday. Bliss, Papa Gabriel to. Dali, Bliss, ni Papa. Adyo lang makagakas kayo sa mga hapugan at samad. Toy dang lito yo. Ha? Toy dang lito. Kani na inis ko. Kani na magkuan uban mo sa man. Mo ba? Gimingaw rin taon sa Papa. Ingat lagi Dada Flor. Ang dadan kaya kung ipautang. Salamat. Pero kare ahri. Lista ring ahri. Doha ka tap. Ang bayran na mari. Ang kana na, dyan na, 1 month bitaw na nay. Salamat. Angay kong luluban sa iyo. Barang sa ring ang bayran. Liangay ko rin sa lulubansoy. Thank you. Ano man? Para pa masaya ari mo. Wakoy sinsiyo, mother. Wakoy sinsiyo. Wakoy sinsiyo. Nandiyan alaman ako, ni dengan raga sila parami. Wala man rin. Sana ka. Pinalipog sa bako o pinaya sa masyaw. Kuan, 135 karinay, 135 o 120 pila ba? 250. Nay. Kuan kong mother og kuan guys, powder og duha ka kani chick soap. Salamat gamay na ang tawag ng pasanon floor. Gamay na kang pasanon manuroy. Kare ang dadan kay pautang ko dito. Ikaw na bahala dana. Anong daro nang bailit? Kare, tap. Bye. Kana doy. Listo sa ring ang Queen kay kanina bayran Queen. Sige. Karon na lista ron. Asang ilista guys. Duha ka check. Duha ka sabon. Duha ka powder. Duha Mo koy sinsiyo. Duha ka 170. Mapit ka dai dato. Mapit ka. Kala kang papari ate ko yun eh. Kita ko sa picture. Picture ako dai. Dias bading gamay dadanan inzo kay arang kalihok na si pabadleng ni papa. Kay mo mo tukos. Day. Mo tukos ka ba magsige magbulayas sa bahay. Hadlok tan sa kawaton. Dapat pakibaw pa nga dyan mag namin pahatin na dahil Para luod sa safe floor. minsan dah wala may dyan ito aswak pa mama lagi Di gani pabilig hinubuan. so adito kani ang ilamhan to kadito Unang gabi, grabe lang. kadupang gabi na to Nguwas na naikuan guys. Ladya nga tangad. Kay sa ipalina ni Prami. Dahilog na naman nas mga kuan pangkubkubon. Sa. Ang panguan nas dari tabangan nas nanay panghuwag dahon. Daring balina ni dyan ba kay diyan kay palina ang Prami. kuan dito Meron nay. tawas ug Humot man na sa ipalina nay. tawas kamansan og pili ang sa turunik na Tangi pa. dito ang kuita nga dito nga na po ali gilaga Kanimo ko. Dari kayo daghan am nigladya kay guwang naman. Ha? Atos bagong bay. Dana nanang mansing ko dato nay kuanay, nanang ko. Hay makaon eh.
Tiaw. Kanay nga nilagay na eh. Tiaw. Alam, makaon ko nun eh. Anagana. Ato nang hinog. Akarang hilaw. Makaon ko nun nga ni guys. Langgam naman na si Gapo, Flor. Ah. Akarang hinog sana matamis na. Wild pipino mo ko. Ah. Wild pipino. Hardang-hara daw sa bunga. Nanay dagan. Ato pustog ko anay. Hapon. Kanay palina na sa apilig katong ko anay. Tawas naman dyan na to. Ngano ka na ninja na pa excited man Flor? Ngano ka na ninja na pa excited? Nga na ginamahag-birthday. Agka na na isa mang birthday ugma 31. Pasuso naman sila. Sagdi kay makasuway ra lagi kang nay magdidi-didi. Pasasaway nay. Nanangid na dyan na ingon masasa. Uy, ko anday nanay pa katuig ang damgo. Nay, narba na izay damgo. Isa mo tayo mong damgo pa. Da nag agis ako ng damgo nay kuan. Di jud Flor agis ako ng damgo naglakaw ko ng sa aranjo ko nung taas ang agianan. Kay padung ko ng manarbaho. Sakto. Adjong pa. Naman ang hidnay mo ingan ato ko nanay mananda ko. Ngari ra bitaw. Huli na sila nanay. Yan na. Nay, agi mong sabon doon na. Agi mong kuan ah. Da Flor, nahala. Kumbati. Apila naman itong shampoo kayo. Balik dyan, tiri. Salamat. Kay Tonay, gamay na lang. Guys, gamay na lamay. Gamay na lamay ang pasaan nun. Ang isuroy. Salamat, Kadzo. Thank you Bye-bye, Day. Salamat, Mother. Babay na. Babay na. Babay na. Bye-bye. Bless, ni Papa. Pangarayan pa ha. Ni Iban taos Ariana kay Gimingaw. Pagkakita na magkaan ganina, nagayadali yung taon. Ganyan hanahan. Ang dani, daghay mga tagak-tagak sa utmil. Marang kaluoy. Ato na may kwen, babay. Bye-bye. Sige, pasing mga anak naka-Flor. Dami ta, alam mo man ah. Alam mo gawas nas ninja. Salamat. Uli na sila sa nanay. Uban ka nila nanay? Uban ka? Uban ka? Sakay ka to ako sila dito. Bang ka uday ka. Ubanan kuno ka. Uban kuno ka. Ayun to ah. Uban kuno ka. Bye-bye. Kaya nga kamaligsan din sa imutil. Bye-bye. Wala sila guys. Uli na sila sa nanay. Bye-bye nila nanay day. Guys, gidadaan may bugas sila sa nanay. Salamat ka Azo. Ala day, Azo day. Azo day. Azo ka na. Magbang ka dali. Dali na. Nanakay konsumo day. Nanakay konsumo. Di na ka buntas. Nabuntas ko. Ha? Magbang ka. Nabuntas ko, ma. Azo, tiaw ba? Nabuntas Napuwa lagi mong aping naan sa man eh. Salamat ka, Azo. Nila po rami yung las nanay. Kagi pangdani po rami agabanahan ko an guys. paak na tungaw. Paksa po mo. Kuha na laman rin mga sabon. Sabon og day mga lotion uban. Oh. Nice. Salamat nila nanay. Salamat ka, Azo, nay. Tita po rami ni Ja. Salamat ka, Azo, ni Mother. Ni Floramin na undoy. Nila Tire ug ni Aisa ni ngaripod sila gahapon. Nakaron sila sa nanay ug si Florami laundoy. Aliana. Kay mingaw tos Aliana ng Papa Gabriel. Mingaw. Mingaw po. Ani. Ato ko na si Kuya Gal puti, ma. Matos Kuya Gael puti. Hindi man. Agi ka, di ka mauban. Di ka mauban? Da ko nila sinder, ma. Tambaw ka, awa na imong ubo. Magpasalamat sa tita. Na ano, ma. Salamat ka, Azo. Nagpaman gamay. Nga pa'y gamay. So, nagadjit. Pastilan guys, mag-utan sa kudaring amang batong kay ang mga laudzon. Maglauwi sa ako guys, daring amang batong. Yeah. Natag ni nanay. Ganiha. Tang isda. Guys, magkubay sa kudaring batong kay laudzon.
Ako din butangan tong isda day guys. May isagol nis isda. Batong. Mando na laman eh. Palami sabaw. Lamin ni guys kay way spray. Natural ra din siya nga. One ba way spray. Mandar man yung gulay yan. Libre na may daring gulay guys. Mando naman taon mabuhi itong hang batong. Kaya arong napon may libreng gulay. Hindi na magmanurot to. Murang magwa na narot pa. Katong ang unang gitanom. Ayan na guys, bukaw naghang ininit. Mga nilunod ni hang gulay. Batong, kubasa, karlan, dada pa yung isda guys. Dada tulo ka buok. Mga tilugo ng isda guys. So, ano sang ilunod. Lunod na batong. Para sa mga paniud to guys. Nilaw uy. Okay. Batong. Di na safety hino na batong nga guys. Kaya umanis dyan spray. Pati ni. Nunod na. Kargado dyan ng mga vitamins guys. Kanina. Okay. Right na guys. Asan yung pabukawon. Kasi nanday gamay. Hindi pa kadyo arang tabanga. So kare-hare na ipawahi guys. Kaya dali ram na sa maluto. Ang mga dugmuk. Hindi ayun. Awahi na nung panakot guys. Pastilan. Then na guys. Hanang ilunod ang isda. Parang tatagad mga anami. Paniud to. Okay. Sa takaban ka na dyan. Okay. Then na guys, luto na gamang gulay. Diyan hang ibutang ang isda dia. Isda nga tilugon. Kami man si ja. Favorite pa pagabril. So mga anami guys, sa mga paniud to, nga anta ninjo. Anta, niud to taninjo. Gara na yung kauban guys, dua ka bata dia dari. Ya. Ar malingaw si Kim Kim. Mas diyan. Hi guys. Hi. Nganta ninjo nito. Vlog guys. Gulay fish day. Isa bato ko ng vlog na. Iliyakim. Tina ka na day. Katong storya ba? Nandiyo sa baw oh. Ay. Gulay daw. Hi guys di ay. Hi guys. Hi guys. Na mga unta. Mga anta. Ito. Ito. Ito taninjo guys, namay kamang sa batong. Batong. Ito. Batong. Yan guys. Batong kubasa isda. Parlang. Baso. Basa. Basa ista. Batong. Isang buwan. Da. Isang bunal. Isda isa? Isda Da. na? Da. Da isa pa. Isang buwan. Isang buwan. Batong. Isda bayot. May bayot. Isda bayot. May bayot. Corona dato be. Dakrungan ako. Kurungan. Isda bayot. Bato bayo. Bad ko ng bayot. Ang diam. Na Gulay-gulay karong panahon na Uy, guys. gamay. Uy, dako. Gamay. Makalingaw ni kauban mga bata guys. Baan. Gulay, dahil dagang gulay yun. Kagagiring, kaya ba kagagiring? Ikaw rin kaon, ito na tagagiring. Pagka. Oh, Ano gulay? Very good ka sa Kim Kim guys. Ning ito gulay. Si Zia, ning ito gulay. Very good. Ning mga bata upa ka na. Tapat ko ning ito gulay. Upa. Batong. Taas ko ng batong. Uy! Bakit? Gamay. Mga yung mga bata guys kay makawag stress. Yan na guys. Contest na nagkaan og batong. Wala ka na ako. Naka na. Kaan. Diya pala batong ka. Ano pala da batong? Kana kaan batong. Ganahan may nagbatong. Ano yung batong? Tanong mo. Tanong duha ka na. Ha? Tanong taga. Uy. Tanong mo. Kaan na Tapos kaan. pag tanong mo, ito ka sa dagaplin.
Hindi ko maligsan ang tanam. At tumangkutan mo. Sana? Ato rin siya kabuhan dahil, abuhan ng Diyo. Wala, dito harvest Dito ba? na utan. Hindi ka mo. Walang dir. Ha? Tanaw. Ito sa buhan na pagtanam. Kabuhan ba? Kaan mo gulay lagi. Ha! Wala, kuntis, dali. Ha! Buntis! Eat na. Ano? Na guys, nangauwahi nagduha ka gagmayng tao. Mo na yung mga stress reliever des bay. Ha? Asan ako? Big na ka? Big na ko na siya. Dali. Eat na, karon mo big. Bagay ko. Ko. Busog na ka? Busog na ko sa kimyat guys. Very good ka sa kimyat.